maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Jorlina Malano Vasquez, taga Corelia, Bohol. Usa po ka estudyante sa BILC or Bohol International Learning Center nga matud-an sa Cortes, Bohol. Ako nagkuha sa kurso nga Bachelor of Science in Social Work o kasamtangan nagtrabaho isip Program Officer sa Senior Citizen Center ubos sa ahensya sa Provincial Social Welfare and Development. Kining akong video gihimo alang sa among subject nga COM 50 ug akong pasalamat kaninyong mga naghatag sa panahon sa pagtan-aw ug pagpaminaw niini. Tod ako mapasalamaton ug dako sa atong labaw nga makagagahom sa gasa sa kinabuhi ug hilabi na sa oportunidad sa pagpanarbaho ug sa atong gobernador Attorney Arthur Yap ug Vice Gobernador Rene Lopez Relampagos. Ako usab mapasalamaton sa mga pribilehiyo usa na niini nga ako kasamtangang empleyado sa OPSWD ubos sa pagdumala ni Ma'am Mita Texon. Akong dakong utang kabubuton kaninyo ug sa akong department head sa pagtugyan sa mga ginbuhaton, isip alagad sa katawhan ang mga tahas alang sa kaayuhan para sa atong mga sentenaryo ug mga lumulupyo sa probinsya. Kining akong vlog mahitungod sa Provincial Centenarian Ordinance number 2020-20 na gisugdan sa pag-implementar karong tuiga 2021. Ang Ehekutibo Order number 6 nagkanayon sa pagmugna og Centenarian Committee og kinig aprubahan atong Enero 21, 2021. Ug ang Ehekutibo Order number 10 o mga giya sa pag-implementar sa Bohol Centenarian iaprubahan sa atong mahal nga gobernador sa niaging Pebrero 8, 2021. Bohol Centenarian Ordinance number 2020-020 usa ka pamaagi sa provincial government sa pagpasidungog sa kabililhon sa atong mga katigulangan nga nag-edad og 100 years bugti sa ilang natampo alang sa kalambuan sa atong probinsya isip mga modelo sa tagsa-tagsa nila ka mga natad sa interes og katuyuan. Ang mga Boholano Centenarian makadawat og incentives sama sa Centenarian Cash Gift nga nagkantidad og 1,000 pesos o 100,000 pesos. Plaque of Appreciation nga pinirmahan sa atong Gobernador Arthur C. Yap og resolution gikan sa sangguniang panlalawigan nga pinirmahan usab sa atong Vice Gobernador Rene Relampagos nga nagpahalipay og nagpasidungog sa kabulahanon sa maong mga centenarian. Ang Centenarian Committee may patigayo na og 4 deliberasyon diin ang mga centenarian niagi sa pagbansay-bansay pinaagi sa pakigsusi sa ilang mga dokumento nga gikinahanglan sa pagproseso sa ilang insentibo kauban ang tagsa-tagsa ka Local Social Welfare and Development Officer adtong Marso 15, Abril 19, Mayo 24 og September 6, 2021. Sa kasamtangan, aduna tay 78 ka mga centenarian nga niagi og deliberasyon ug ang atong dangpanan padayon gihapon sa pagdawat og mga centenarian documents para sa sunod nga pagbansay-bansay. Bisan sa kalayo o katungason sa kabukiran, uwan, lapok o ang lagiting sa kainit nga atong nahinagbo, dili nato igsapayan para lang mahatod ang pahalipay ngadto sa mga tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan sa atong mga ikapasigarbong centenarian. Subay sa atong pagbisita sa mga centenaryo, kauban ang atong gobernador o ang iyang representante o ang mga inila sa nagkalain-lain nga lungsod, makita nato ang luha sa kalipay o ilang kinasing-kasing nga pagpasalamat sa ilang nadawat. Ang uban muhalad o ganta, mubalak,
o musayaw agi o pagpagawa sa ilang kalipay nga gibati sa pagkadawat sa mga insentibo. Ato usab nga nasayran ang mga sekreto sa ato mga sentenaryo o nganong naabot nila ang maong pangidaron. Ang pag-ampo sa kanunay o pasalamat sa Ginoo nga gihatagan pa sila o dugang adlaw sa ilang kinabuhi. O uban ni ini, dili nila laktawan ang pag-inom o gamay nga kantidad sa kulafo o tuba, mukaon o mga priskong mga gulayon o mamungay sa uma o uban pa. O sa laing bahin, ang pag-ehersisyo o pagkaon sa mga masustansyang pagkaon mao ang sekreto sa maayo o tunhay nga panglawas. Mga katunay palag-away ay nilagunan sa taga-ugan at umani liyo sa pagpagpaglo sa buhay sa pagtulo. Dagan salamat. Pagbayo. Hapon! Suunan, sumala sa sekreto nga ipaambit sa atong mga sentenaryo, usta baka kita nga matawag og Boholano Centenarian. Daghan kayong salamat o mag-amping kitang tanan kay ani ata karon sa hagit sa pandemya. Once again, this is Erlina Malano Vasquez from Sambu, Korea, Bohol.